The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan gipaginahawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan, alang sa tanang maayong buluhaton. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, followers, viewers, fellow believers. Maayong adlaw kanyang tanan o ginaot na kamus maayong panglawas, kapiskay sa panglawas. Okay. Ning adlaw magpasalamat kita sa Dios ining lain usab nga adlaw nga iyang gidugang sa atong kinabuhi, kini timailan nga ang iyang plano sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi nagapadayon pa. Ug busa atong pahimusnan kining maong grasya sa pagpadayon sa pagpakaon sa atong tagsa-tagsa kakalag ingon nga mga Kristohanon. Okay. Now, niya pa man kita magadupot sa atong tunanan nga giuluhan og developing divine viewpoint. Okay. Now, kagahapon, by the way, agi og pangandam sa tagsa-tagsa na to kalag, ikaw nga magtutuo, gipahinumduman ka sa paggamit sa prinsipyo sa 1 Juan 1:9. Panalang kanimo dili magtutuo, gamita kanimong kabubuton sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo ingon nga manluluwas. Mga buhat 16:31. Okay. Sa atong pagpadayon, gikinahanglan nga atong hinumduman pag-usab atong kay kini kung atong pagtuon sa pulong sa Dios, inculcation method kini, sinilsilay. Ug mao nga ayaw katingang ang anong kabalik-balik ta sa mga punto nga atong gidala diha kanimo, kini appeal na kini sa inculcation method. So balik-balikon gyud kay repetition is the best teacher. Okay, sa gagmay pa ta, sa elementarya pa ta, gibalik-balik sa atong mga magtutudlo aron gyud masilsil. Okay? Now, ingon nato nga mga magtutuo, gikinahanglan nga atong isilsil ang mga pulong sa Dios, pulong sa kaalam nga atong gamiton sa paghuna-huna sa atong pagpadayon sa pagkinabuhing espirituhanon. Okay, balik tas Colosas 3:1, mao man ni atong giduputan. Nagsulti na sa in English, therefore, if you have been risen with Christ, keep seeking the things above, not the things here below. And verse 2, set your mind on the things above, not on things here below. Okay. Inumdumi katong tulo ka spiritual skills nga ato nang ginatunan. Rebound, kanang pagsugid sa atong mga sala, and then operation Zeta. Okay? O I presume that nasilsil na nimo ha. And then number 3 is ang atong paggamit na sa 10 problem solving devices nga gisangkap sa Dios kanatong mga magtutuo. Rebound, feeling of the Holy Spirit, faith rest drill, grace orientation, doctrinal orientation, personal love for God the Father, impersonal love for all mankind, sharing the happiness of God, personal sense of destiny, and occupation with Christ. Mao na ang 10 problem-solving devices sa Dios. Now, ato tas 2 Corinto 4:18, while we look not at the things which are seen, but at the things which are not seen, for the things which are seen are temporal,
but the things which are not seen are eternal. Okay? Oh, by the way, ayo kalimot ni iniusab nga 2 Corinto Kapitulo 5, versikulo 7, we live by faith, not by sight. Now, gikinahanglan nato mga Kristiyanon, mga magtutuo, sa pagpadayon sa atong pagtuo. Pagtuo ngadto kang Kristo, pagtuo ngadto sa pulong sa Dios, o pagtuo ngadto sa mga saad sa Dios, that we will be with Him in heaven. Saad man na sa Dios. Now, matagutlo of every day, mubuhat man tang mga desisyon, right? Good and right decisions can only be made sa diha nga magtutuo at tuwa siya makapuyo sulod sa dapit nga may gahom, the operational divine dynasphere, the protocol plan of God. Ang pagtuo is learning in the Word of God and growing with it and reaching spiritual maturity. Now, the validity of faith, nagaagad kini sa tumong sa atong pagtuo nga mao si Ginoong Hesukristo. Now, tingali kaninyo tagbo na kamo niining mga inunta acronyms nga kung bahin sa Bible, he said, basic instructions before leaving earth. Basic man na kayo. Taod-taod na na. So I hope na sel-sel na po na nimo. Karon, ang acronym sa Gracia, grace, is God's gift to me are received by faith. A, available to everyone. C, comes through Christ. And E, extended for all eternity. Now, akong ginahinay ni, kay kamo nga nagasuwat diha, nagakopya ni, makaapas. Okay? Alright. Now, so, 2 Corinthians 5:7 again. So, balik na po ta. God's Word says, we live by faith, not by sight. Okay? Balik-balikon yun din nato hangtod sil-sil na yun sa atong alimpatakan. Now, seeing things which cannot be seen, ang atong pagtanaw bas mga butang nga dili na ito makita, rather than seeing things that can be seen, kini gitawag ni sa in English o oxymoron. Ano sa maning oxymoron? Well, this means comparing two different things. Gitandi na ito ang duha ka mga butang. So that is oxymoron. Ang maliko na, ang atong pagtanaw sa mga butang nga dili na ito makita, rather than ang pagtanaw sa mga butang nga makita, kini gitawag og oxymoron. Okay? Now, ang pulong sa Dios kinahanglan na nga maogyoy numero 1 nga pasiuna sa magtutuo. Kay ang pulong sa Diyos God, matud pa sa 1 Corinto 2:16, mao ni ang hunahuna ni Ginoong Hesukristo. So, a believer's thinking nga nasud na diya sa iyang kardiya, mao kini ang hunahuna ni Ginoong Hesukristo. Ug mao na kanay iyang hunahunaon sa iyang Kristohanong pagkinabuhi. Now, a believer's thinking is organized around God's Word. Samtang buhi pa kita, di ang natong kalimtan nga everyday is our rare opportunity to grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. 2 Peter 3:18. So, samtang buhi pa ta, gihatagan tayo gayon sa Diyos sa pagpahimulo sa iyang grasya. This is a rare opportunity. Imagine nga itong gitunan din mauman ang mga doktrina nga gitawag nato og mystery doctrines.
Kaya niya man ta sa age or mystery age nga the church age. Now, na mga pundok nga dili mo tuon nini nga niya na ta sa church age. Now, ila na po ng well, that is their perspective. They are entitled to that. Apan ang atong baruganan sungala sa gitudlos pulong sa Dios. Kay mao ra man itong kasihan ang pulong sa Dios nga kita aniya sa kapanahonan o church age or age of privileges and opportunities. At the same time, this is the age of apostasy. Ang sa maning apostasy, gikan kini sa apo o stasia, apo, departing from, ang pasabot gyud standing nga nagapahilayo ka na sa kamatuoran. That is your standing mo ng apostasy. So ayaw katinga, kini nga itong ginabuhan din ni, sometimes mo hisgot kitang mga balita sa kaluwasan, gospel. Kaya mo man main thrust na ni nga itong ministry sa pagsangyaw. Kaya niya pata, kay duha mo ka klase ang evangelism. Karon, niya pa kita sa unsa kanang normal evangelism. Normal. Wa pa'y mang dakop nimo, magtuon ka sa pulong sa Dios, wa pa'y panghasi. No. This is normal. Mao nang naa kay kagawasan sa pagpaminaw sa may balita sa kaluwasan, mutuo ka ba niya na mo sa likway? You see? We have freedom. Kay tuon kay natay kabubuton. So karon, this is still normal evangelism. Na makita nimo mga evangelist diha nga sigig unsa sangyaw, normal pa. Magkapaminaw ka pa sa kanang in a normal way. Way maghasi nimo o nakay kagawasan. Apan mo abot ang unsa crisis evangelism. Nga ginukdanay na inarestuhay na will be arrested o unsa. So, dili na normal. Crisis na. So, pahimusli, kini nga tong panahon nga normal evangelism pa. Kasabot ka? Now, balik ta. Ano yung pangutana? What are these things that are above? Ang sige ng tugisgot. Of course, ang tubag, things that involve sa atong espirituanong pagkinabuhi. The spiritual life, binagi sa pulong sa Dios. O niya, tuyok-tuyok na diha sa imong panimuot. Let it circulate in the stream of your consciousness. O niya, gamita katong napulo ka mga paagi sa pagsulbad sa mong suliran. God's 10 problem-solving devices. Now, hinumdumi, nga dunay duha ka power options kapilian nato. Duha ka klaseng gahom. Gahom sa Espiritu Santo o unsa kanang gahom sa atong kinayang magsasala. So, doon na tayo two power options. Atong tugutan, pinagi sa atong kabubuton, mutugot ba nga ang Espiritu Santo mo dumala sa atong kinabuhi, pinagi sa paggamit sa mga pulong sa Diyos atong adlaw-adlaw, moment by moment life. So, tugutan man itong Espiritu Santo, ang dumala sa atong kinabuhi, o mo function kita sa husto, ingon nga mga anak sa Diyos, or atong tugutan ng atong kinaiyang makasasala, nga sige dumbol na to sa pagpakasala, nga mo na unsa tukmod ka na to sa pildiro sa kinabuhi. Mo man ay tumong ni Satanas tungod ni atong prinsipyo nga misery loves company. Si Satanas, miserably, the most miserable creature, buot siya nga muduhig sa labihang daghang mga tao.
sa pagka-miserable sama kaniya. So, pili. Espiritu Santo ba yung mong paharion sa mong kinabuhi o ang kinaiyang magsasala? Apan, dunay tugbang niya na inunta nga duha o sab ka power options ang gahom sa Espiritu Santo na gyud. Ang pagpakapuno nimo sa Espiritu Santo nga ikaw kanang gamhana sa Espiritu Santo sa imong kinabuhi o ang imong pagmetabolize sa pulong sa Dios sa imong ginatunan adlaw-adlaw nga pulong sa Dios. Metabolization of Bible doctrine. Okay? Now, kung bahin sa 10 problem-solving devices sa Dios, kini magisulbad sa tanang mga suliran sa imong kinabuhi ingon nga magtotoo. Naibaw ka ba na? Ako malikon. Kaya importante kayo ng prinsipyo. God's 10 problem-solving devices solves all problems in the life of a believer. Solves all problems. Nandiha. So, kung mau magaling gani, why is it that believers become jittery, become hysterical, become panicky? Sa diha nga sila mga tubag mga suliran sa kinabuhi nga sangkap naman sa ang Dios kanato sa 10 problem-solving devices. Kita nimo? Naon sa may tubag nga naman nga daghan pa mga magtutuo nga hysterical, jittery, dipo-dipo na sila pangitang mga solusyon nga naman. Tungod kay paminaw. Tungod kay kining mga magtutuo negatibo sa pagkat-on sa pulong sa Dios. O wa sila alamag bahin gani mga sinugdanan nga mga basic elementary nga mga doktrina. Wa sila alamag. Kaya negatibo man lagi. Imbitahon na nimo milaga. Wa ko'y panahon na busy ko kayo sa akong negosyo kung sa pa diha. Busy in their kanang obligation kunuhay sa kinabuhi nila. Okay? So, they have wrong priorities. Wa man nila sunda ang pulong sa Dios. Seek ye first the kingdom of God and all these things shall be added unto you. Na, unaha sa ang Dios. Sa may iuna nila ang ilang mga negosyo. So, wala mo nang jittery, hysterical, nangatarantar, nagadipo-dipo, paniki. Sa diha nga nanay mga suliran, siya ginagmay ra kong suliran mo dayon sila basol sa Dios. Nga nang maningitugot man ni sa Dios sa akong kinabuhi. Di amo na. Kada kong tampalas, kada kong sa pasipala sa Dios. Ang Diyos, makasulti pang Diyos, may mo ko ilambot na imong suliran. Ikaw may gahimo, na. Nakita ni mo. You see? Mo na, blame dahil sila sa Diyos. Why did God let this happen to me? Gadang hilak. So, di man barog, Kristohanon. Be filled by the Holy Spirit. Padumala sa Espiritu Santo. Pagahom sa Espiritu Santo kay mao kanay mag-ugmal usab sa imong personal nga gugma ngadto sa Dios nga mahan o maugmad kanang imong impersonal love for all mankind. Kay paminaw, the more doctrine you acquire, the more you come to love God. Gusto? Dawat ka na? Yeah. The more doctrine. Sa magkadaghan ang doktrina diya sa imong kalag na inaangko nimo, mosamot ang imong gugma ngadto sa Dios. Now, so kita kinahanglan nga magbaton kita sa una-una ni Kristo, 1 Corinthians 2:16.
Kay ang ato kong pagkatuon og doktrina, this is equivalent to thinking doctrine. So, the more doctrine in our mentality of our soul, the more we can have capacity for life, capacity for blessings, capacity to glorify God. Kita nimo? Now, I hope na kaamgo ka niini. Unsa ka binungdanon di ang pagtuon sa pulong sa Dios. Now, what about a believer who neglects the metabolization of Bible doctrine sa iyang kinabuhi? Well, a tree is known by its fruit, the saying goes, di ba? Maila ang iyang a tree is known by its fruit. Ang nama, ila pinagi sa iyang mga bunga. Kay siya, produktor naman lagi sa iyang desisyon. Ang Biblia nagkanayon diha sa Roma 8:5. For those who are living according to their flesh, kaning flesh din ni karnal, do mind the things of the flesh, but they that are after the Spirit, the things of the Spirit. Now, get this. Isilsil ni. Carnality and spirituality are mutually exclusive. Na, kasabot ka? Okay? Ang pagkakarnal ug ang pagka-spiritual labihan sa kanang opposite ni nila. They are mutually exclusive. Either ikaw nga magtutuo karnal or spiritual. Bisan karon nagpaminaw ka ning atong pagtuon sa pulong sa Dios. Mahimong karnal ka o spiritual. So sa mahimong piliyon, to be carnal or to be spiritual. Of course, to be carnal is unsa, that is already paingon ka na sa pagkapildiro. Apan ang pagka-spiritual, paingon ka sa pagka-mananaog. Kasabot ka? Now, kay niya open secret sa unsa ka magtutuo. Ibaw kang unsa ning open secret? Nga kinahanglan, ang magtutuo, ana siya sa hustong dapit, sa hustong panahon, sa hustong pagtagad. Sa in English, God, this is Operation PTA. The Parents Teachers Association. This is Operation P. You must be in the right place. T. At the right time. A. With the right attitude. Ang malikot. Ang Operation PTA means a believer must be in the right place at the right time with the right attitude. Sabot? Now, okay, muraging lapas na gamay, di nilang una kita kutob karon adlaw o ayaw sipyat sa pakiguban ng atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Atong giduputan kining topic nga giuluhag, developing divine viewpoint. Salamat o Diyos nining grasya. Ubanay kami sa among pagbuwag ng adlaw. Dala kami pagbalik din ugma. Aron kami makawadayon sa pagpakaon sa among tagsa-tagsa kakalag. Salamat ning grasya. Niining among Bible study pinagi sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.